Nay, kuan ba? Trabaho ba nga? Nag-hire ba? Sa ganahan ka? Ya, hire mo kayo, barog-barog naman. Ano siya? Barog-barog ra. Ako an kining barog kining restaurant ba? Ano ka sa kilid sa ref magbarog? Kasi nang bagsakan na doon. Kilid ba sa ref? Yawa no. Iya, kanay mo aplik soft drinks ara sa baba. Ada ba? Ada. Banggugan mo. Mahal ang sweldo laps. Mahal ang sweldo. Kailan sila? Tag sa kalibong adlaw. Pero ala lagi mo Alfredo baba na. Aron resultan mo na mura ka sumpura pagkagitusin. Di man ara magskilid sa ref. Kilid ra gud nya. Try mo lagi aplitor. Try baba, tara ka apli sa apli sa litad soft drink. Ano na baba na. Ngayon. Gimana? Tawan mo sa kalibo di ba? Kapo mulai kaguan, pinutlan may naguan lagi buktol lagi mura juga. Pusakal juga imong tirada ba no? Labyog mo kayo. Mas labyog daga kumubog. Oo, nindot man na kay kundo man tama. Diana ba? Diana akong viewers laps ba? Sa sir. Mayem day na mo kantas kulapo sir. Parehay. Di mo buto. Sa sir, mayem day na mo kantas kulapo sir. Sunod sir. Basi ka mao na siya mosayaw ko awa na yan. Mosayaw man ko basta imo ko humbuno. Klaro de. Kita pa kayo ni Soroy bagato disco dire. Oh. Hapit mi buntagoy. Sayaw ka dia. Oh, sayaw pag disco. Likta mo ko rin. Pamgon kay. Di ka. Apa na kayo? Dili ka hapit ka buntag kinatuog dia. Kinatuog. Lagi na. Buntagan ka kinatuog lagi. Sayaw. Dili sayaw berkatuog ra sa diskuhan gubog na kayo. Nakatuog mi mga alas 3 sa kadlawon. Pare sayaw ada di mo. Anong kuan sus. Sir Mike tingog skulapo sir. With feelings ba, with feelings. Dati. Di mo dati gud. Na mga na. Ano? Asam ko muda doon. Ngaon ta, ngaon. Dito sa Udriyas? Ayaw lang sa unya na lang na. Butan mo mga ron. Hoy. Ha? Butan mo mga ron. Asa oy, asa dapit. Ngaon gay ta. Oh na. Ay mana, basig man nakakaon ha. Bapoy. Oh, gisudan. Dara man imong umig, imong ko ano, anak ko nga, gisingan na ni. Ini? Kenapa? Oh. Banana sa akong ate. Imo na natambagan na nimo. Oh, wanam. Butan. Sila mo usab. Butan na kadol. Ay nagusab dula. Butan na ni. Enggak apa-apa ba. Lablab na papa. Anayad. Binutan lang bahala og singo. Mari ka luwat sa yugo. Sige. Kanon pati ka? Oh, angang. Kaon ra man kag batong. Kao. Kagasin. Kapiriyon kana. Tagit. Unsa tay mga paklan sa tawag pandemic? Kita no, ikaw may naggagabilidad na to. Unsa ba lami mga ito, mga baboy man to sudan na to. Baboy, tan-ano ko pag-abli. Kalihos lang na, gagko sa kilo. Tan-ano ko, garag. Pulis na ko, sir. Unsa mo ni? Ato ni sitidaan para unya ni na alakitis ko. Pero kay ang red horse ko. Ya, ang batong. May ato ipaunag butang sa lamisa. Mo ni pasla na batong ra. Yang ang inasal. Ang inasal safety na. Ana dito ay babaw sa tin. Igot na. Kung tanaw na sa kuan lab atong pag-pandemic labs ni bro. Taas magkag sugar to laps, surug diabetison magapurmaha to laps. Kuting lala, kuting kusugam lala mo kuan gud. Babaw masakang palahubog sad. Beer, soft drinks. Buon man ko nimo, tuloy og ano ko. Duda ko do. Kay ang reduce dito. Laps, nana tong viewers ba? Sir, tanaw ko ng kulapo, sir.
taas kinag sugar sir, dili na mo barog ya sir. Mo baro gay kong babae be. Sige, mga onda. Asa lagi ta dapit. Ngita ta kana nito boss. Bantay di kun may hatoda. Wala busog naman. Pahilis pa ingon dere. Oh, pahili ka na. Pahilis baklay pa ingon dere ba? Sige. Ata. Mingawon mo ni mga tong viewers god. Say, mana di ka pa kuna dai? Ano bok na do ko na. Di ko ya ide dia. Sa foto snapshot na ko napsak pating. na kay kining katong si tawag ato. Katong Vaccination card, vaccination card. Oh. O sa may na ako'y ID sa national plastic na. Oo. unsa may gibakunan mo katong anti-venom? Kuwan yun. O bang Unsa man? kuwan na katong tujuk ka na. Di ka may COVID. Ha? Di ka may COVID ato, na. Oh, di. Wala ka pabakuna atong anti-venom. Nga nindot nito. Oh, buyo kayo na mabungog ka na dito. Di na kabarog ka na. Ano man? Daw kuwan na. Duha na yung kuan. Pagikaduha na unsa may baksin mo itong pagkaduha. Kato pagka si Kandos, kato ng kuwan, ordinary na diri na ko ibatira sa kuwan. Dapat gibaksinan tagakulapo ato. O dili emperador ba? Mo to imo ikuan ba? Imo tawag ato kining second dose nimo. Mo to second dose nimo. Ang third dose na ka. Man na kay kaduha na. Wa ka pa booster. Ano pa basta? Boosteran man ay nana. Ang para pa-boost sa imong kuan ba immune system. Pa-boost na ka kuan. Bisag mga duha lang kalapad nga tanduay. Unsa may ordero nimo? Unsa ordero nimo da? Katon latan. Oh, basta may makaon na. Sige. Ay kuan ba? Pabalik sa kusog ba? Barag luya mo karon? Ano ba mata sir? Na wado tubig dito, napagod tubig. Timingan sa way anggas. Sus, dito mo. Bata na ko, mawala sa kalit. Tanaw may ata sila kabo. Ako ginan, di ka kakabo sa tubig o di ka maningkamot sa pagkabo. Wada na matadiri bukid. Wada mo tubo diha. Wow. Asa mo tubig pingon gikan? Kurente. Ano, ila inteng ruwa na ila lito, kabo. Nakarabag brato ang tubig. Pag-iis ng container. Tinimahala bitaw? Mahal na kayo tubig. Mahal pas ko. Mahampas na precious kulapos Ikaw. Ingon bang kuan ba nga? Sir, mo ni manggatag sa nina sir? Ang iyan kay migo kulapo sir. Sapor na kay migo sir. Manganta ta po. Masa ta manganta? Asang dapat? Kanang katakanta ta. Ay ang atong mga viewers ingon man nga sir ang mami atong kuan sir. Ato yung live ninyo sir para mag nang mi ato sir kay bro nakahunat man to imong migo sir. Wala po. Betul na dindot na kay to imong kuan sa to permiro gikanta nimo? Laps? Ito kuan. Kuan man to. Togi Alcacid ba? Kuan. Nandito ako. Sir, ganahan kami sa aksyon na to ni Kulapo. kita na sa video mo, wala pa? Ha? Kasi kita tanaw mo ko niyo. Ligaw kaya ang mga tao ito, mga viewers ito. Mga taga itong, daghan ito sinina. Pagdalo ko balik ito. Nato yung mga kuan ito. Naiduha sa bata na ko. Ang tagaan. Mga ugot naman ito na po. Luwag na rin mo. Sakto ra jud. Abi ko na kay trabaho ron, ikaw natin trabaho. So ganito na tawag malalal nga.
kuan, kay minsan ikabo ko tubig. Tanaw ko ay na sa patrol na tanaw ko sus. Yun. Dito na dito na ito. Kanyari. Wala ko magkamaughiron. Ano? Katunlan. Ugaw. No, mangani ng manok. Sige lang ng pangay kay anang. Pwede ka kinong kulapo gapon? Trabaho lagi, mga susimana na tingay sir, kaya babalikon, diya naman tagiya. Amo na to pa order. Gusto na lagi mo balihin ng tagiya niya, wapa man pa pinisingan. Ipahuman do pinising ang kuhan suot o gawat. Paspasan na kuhan trabaho. Nung Sorgopio ay agya po katsuti kay baling liog. Bagad ay lisod pa, wapa recover. Na nagbisita dito ka sa ilaha. Hospital mong layuan nila. Ako rang gitawagan sa telepono sa naulian naman ni gamay kong liog met. Ana siya. Ya. Sikat na mo na sa kulapo kuno dia. Ikaw nga. Sikat pa nimo kay kamao man na may abilidad ikaw kay wa man kay abilidad. Ina sir kopyo nimo nga. Sir. So makita ta sir. Dako na kay katutang nako. Katilatan na mo. Pila ka puso? Puso mo, pila mo rot mo lap. Pila mo rot mo. Hindi makuan. Dako na nako. Depende sa akong kanon. Mag-open ko daan. Awan na rin virus. Madam. Aurat mo kulapo madam. Aurat nga tao ron. Pulot na gipabokunahan. Di man ta ka suot sa bangko. Di ka kuan. Unsa kag bangko? Mas kasuot istrikto na kayo ron. Di ka basta-basta suot. Pwede rin ka masuod gud? Suot na. Na yung mga gwardya. O may ko ano. Naundugo. Ingno ni mong gwardya sir, tulisan mo ko sir, dili ko. Kausar kay pala sa kusgan. Abi kung na-injikan ka kuan anti-venom atong para vaccine sa kuan. Dili ito anti-venom yung nakuan. Katong may itong pinakakusog na inject nila ako to gisuwayan sa pagkaduhan ako. Unsa may mo? Pfizer? Unsa man mo? Ito kay maugatay nailantan jugo. Nailantan? Human sa katong ikaduha. Nailantan ka to kay wag ka kainom og kulapo. Di mo ka painom na pila kadlaw. Di yun. Kaya nagainom ka to. Wow, di ako kanta tubig. Inom tubig. Tigulan mo to. Akong pa-inject na. Nainom ko tagpuron. Naantay mga dinakpa bino, sir. Maglaway na da. Bandra yaha na karamam kay di mo mag-no-rice mo ko. Rice. Sabaw ra ko. Ito mga tulo lang, sir. Ako alam. Dahil hindi mo ko ano, dadon sa nako. Dadon niya. Wala, tulo na sa. Nya. Butangi kuan, kanang uno mana. Nom. Dadon lang ako. Sige. Pili. Imo ha, di mo uno. Naki bata ito nga. Pili kinamangura nimo. Bata. Fatima. Ay ako kinamanguran. Bato bright ni mga bata. Nasa ikuan sad. Kamay nga di sa bintaan ba. Mao ni pinakamungod mo. Mga pilida na City. City na. Ano? Bright magaliwag magani mo. Ubos man ang pagka-bright na ko, labi na.
Ako? Ha? Dos na Ah, overdose. Sige mo sa kaka-overdose. Segaran ka, overdose ka, kulapo imong mainom. Ay. Ano kulapo kay para pakusgan ba? Nay, kuan ba? Trabaho ba nga? Nag-hire ba? Ada Sa ganahan ka, hire mo kayo, barog-barog naman. Asa? Barog-barog ra. Ako an kining barog kining restaurant ba? Ano ka sa kilid sa ref magbarog? Kasi nang bagsakan na doon na. Kilid ba sa ref? Ah, yawa no. Ya, kanay mo aplik soft drinks ara sa baba. Kada ba? Kada. Bangbugan mo. Mahal ang sweldo laps. Mahal ang sweldo. Kila silo. Tag sa kalibong adlaw. Pero ala lagi mo alpedor mo baba na. Aron resulta mo na mura ka sumpura pagkagibusin. Di man ara magskilid sa ref. Kilid ragot nya. Pero mo lagi aplitor. Pero baba kada apli sa kada apli sa little soft drink. Ano na baba na. Ngayon. Gimana? Tawan mo sa kalibong di ba? Lah, di madalam sih. Di madalam so. Di higop tadi emang sana. Oh, doa mam. Kaya di pakandong migo na ko kay para nga ligo ni kuan. Inom ko lapo ba? Kahunat yun. Oh, dahil ipungkus man ni tangtang ka. Green pa kayo. Napugos ang tangtang. Napugos ang tangtang ang sili laps. Kung sa tao pa ni, minoridad pa ni siliha. Kasuhan pa ta ni kuan. Minor dua. Oh, illegal gambling. Ha? Warkam lakaw gapon. Yo, dia dituro ko pembaw. Nagkainom gagamay gapon. Ba lagi kuan lagi. Kapag tabang kay ko atong kang agang kuan motor ang change oil mi. Akong tabangan anak nako kay para kondisyon niyan motor ba sa driver niya tricycle. Mekaniko sa deka. Di nagpa-change oil kaya gato siya gawas mahal na pabayad. Ya, nahuman yung gapon. Oh. Untag guys siya. Purok dong gaya ng kamot lap eh. Ansam ni ginani. Ansam ni ginani ang purok. Ansam may sinyalis ano eh. Iuhaw. Iuhaw na. Ay! Di mo ang pito ay! Gada! Ano ba yun? Boy Nilo! Ibisitahan yung putakan! Oo! Bayan, ano ito? Apa bayar? Dari? Ayo dari. Kailan may katong Benilo? Mao na yato kauban sa kuan na tawakan na matanod ang iyang amahan ug akong tatay managsuod nga amigo ba ato ko mag pero dito may nagbuot, pero dito may nagbuot sa Benilo nga ato kaya sa isa to. dili Ganong di mo sa kamsugot isa to eh. ganahan mo rubing ba ay para Kasi mga usa ka tuyag ra kadiya sa tisa to, di mo balhin ra sa ka. Laps. ha Basi kusar ka tuyag sa tisa to ba? Balhin ra sa ka. Ano laps kurog na dugay laps.
Dari nga to? Di. Pakare si sa TV. Motor ko kay Kain ng musakal, ma'am. Yay, musakal ba? Sino nga tawa to sir, amo ganyan armo sa kantom kugikan doon. Akong gignan si Bay Lapo. Kay sugod pa man siya di ato sa isa to ang praktikum niya unta dapat ato siya. Oh, ato ka dito. Sino kita na dali? Oh, ang tama batayan ako dito. Kon, paknit o gungo. Oh. Kanahan ako rubing-rubing ba na kukod na patutong kukod kinukuray na inikadako pa na lami kay liro na kan. Nya kanang tano di mta mukbuk na. Oh. Puyo mta na sa human rights nga imong bukbukon ba sa? Di sana pwede way sa labi na na mga wato na dugay pantutong sa gukod. Pan. Pasok. Amigo din ako si Bainilo dai. Oh, Bainel, kung ato tabangan si Migo Kulapo na to ka dili asan kita to. Sa to, oh, pwede sa pwede. Ato Ang taman. sama, loader siya. Oh, loader lang. Ato ka sa basurahan ba, basurahan. Niga. Hindi ka dai. Aprin, pura raman ako anggot. Oh, wala ko Sugod-sugod ba? barangay. Sugod-sugod raman ako, sugod-sugod ba? Ako ang ganahan kanang nairuing-ruing ro na away. Aksyon, aksyon. Away bawat ba? Kilo-kilo nganon na. Ari layo Bainel. Ari layo. Oh, nganon na ingani ni. Ay kuan. Ay kuan. Ay, gusto mo aksyon di ay. Action. Sugod pa man na. Oh, kana loader aksyon din na. Bos ganahan si action diretso bay Bainel. Kaya siya niya. Ato ba ina? Print sa ato nga una sa isa to lagi. Isa to kadaan. Mga usa ka semana, usa ka buwan. Oh, dili ka man diri ay. Ganahan mas kapit to. Pinay bantay ang tisa to. Abi, dili mo si Roy di. Kuan kabangan ko ni Kasaring. Ako mismo nga ganahan man yung gagag kuyo ganang nail kundi balik pinakaganahan ako para mahinumduman ako ang kagi na ko bataon na. Kuan yun. Unsa man di mga kagi nimo dai? Kagi di ka ng mga bukod-bukod dai gid mga katong mga aksyon. Asa man dapita? Asa pa magadagpuyo to? Bitaw ni kaning una ko. Slide ka na dai. Ngay kuan yun. Ngayon ang Bainel. Katong nagugukod mi ba? Nami gukod ato katong pandemic. Nungon sad ba? Kusog ko dagan. Wala po. Tanaw ko. Isa kusog sa dagan. Tanaw ko dito. Kinawihan mamigo na ko. Kato lagi ni road na imbahan. Na pag-road imbahan na to, mararag ba? Kato siya buhay kuan. Kitipa. Kada ako subo. Kaya di bantot pag dagan. Guko dunong lagi migo di dumunong ako ya karon ka duha ka. Nagilak ko nagukod ato. Karon gawas sa atong Kristan di madyo mo gawas dito na ang katong kuan ako dire pulis dire ako gipakilid sa akong lawas nitan man ko tumbutang katuyang tudlo dire video ako ipa-ipit gamay yana ba pati dito dai ko pantusa paggawas anak upangan dito ayaw anak ko lapo ganun gahi magay mo nun gipantot magdagan. Ingon ka nga, ikay kusog kayong dagan ya, inong pinakawahim lagi ka atol ngintay ma. Jadi kalau dia ni gusto deh. Nah, hindi saja. Kamu nak. Ana mga nagod permiro. Mag-loader sa kadaan, barangay. Bati batang daong. Anha patay butang di sugaw, samot. So, pili-pili ang kabangkon sa buling. Ha?
Tato di na ka nang din eh. Sana ba para matrini atong bukton ka na naigukod-gukod, kung naikuan. Takos lima takos. Pareha ko na itong kupyo. Gauban mo, kaya kupyo na sign. Lagi bukod ako kinag, lagi ang sir, patay lang ada ako lako. Ako kuyog ako lako na sukta na ko, napandol mata kanal, katong ni dagan, katong kawatan, dakpan. Uni, kanaw na ko, barag may tano dyan na, may tano sa kung karutin ko, hindi. Nagkakito eh. Nung nagdayang-day mo na yun ay, ibato ko, kinay nagbatrok di mo. Ako dahil may nagkuhan. Kalimut man siya, okay. Nga naman sa sakit. Puso ng dagan. Kapit na ba kung mabangin sa kanal? Luwa, kaya ba ako nagkuhan na. Ya, ito ba istorya na to be? Jer, ano Jer? Hindi gusto na ito sa isain. Kap, hindi ka nagbuhat na agad. Oo. Ya. Or gitu mahimuan na, apprentice siya dia sa. Ano din lang siya? Garbit pa na. Sa kabuan club. Ha? Sa kabuan lang. Tim kaya deh. Ako tanong dito ko, ay ko anda. Pasudyon lang si kag tanong lagi. Tisat to sa lagi kuno ka. Ay no. Tisat to sa kadaan. Ay bantayan na to. Ay, soft drinks deh. Di lang ko sa pligra. Wala po. Soft drinks mo? Oh, laro. Ato ra ko kuan dito ko lang po. Soft drinks pan. Oh, ang hindi ko madugteng ko lang po din no. Sa guys. Atangat ba mga to sir? Atong jok niya. Ako pwede rin ang baklay niya para may ilis Oh, taon. higa no. Oh, na dia. Ang tinso daw ah. Mo ba na ilon mo tubig. Di ko inom kay Dr. Asam kawog karne mo inom ko kuan soft drinks. Dua lang. Kakaan man ini. Kamu sugod sa to na isain. Di lang ka bata na ka. Di wato na ko nga ay mo undang pa. Ya, bagay lagi isa to. Ay, baay ka na dito. Dagang kilamok. Laay mga naigwag dyan dito. Magsige na bali. Nakasuway ni ka pagwarda sa una. Di, atos kantin. Ay, kwan, lapon. Ayan, kwan na. Ay, mingaw kayo. Aksyon gid mo, aksyon mga anak-anak mo yun. Kunin ang lata niya ako sa ate. Ipotos lang. Ipotos? Ay kulak ko. Oh. Haleluya, haleluya ni Dro. Haleluya ni Dro. Papuno nila. Ako huli. Kanira saya. Di sa kami naman kulapo no. Amin no. Kaya to, pagkanay ko naman ito. Ay, katupag. Dati lang tinako pa to. Kuat. Daghan ni ilim noon may nagkuhan. Uy, Nilo! Kay ko sabi ko, ay pagdali. Ano, Uy, Nilo? Ay pagdali. Daan lagi kami noon daw. Pagkapot rangay, sundan ang ako. Sekreto na ko. Kakog doa ka. Pirador. Kapay lang dyan ka na. Ubog na pula po ni. Noon na ito sa karoan ni Ron. Ya, tinuman mo, ikarosa. Oh, dito babaw. Di makadali mo bug dito sa kinatumyan. Pina itong mga viewers ba yun, mga idol. Kita na sila. Kahit ko nung kay ko batyon. Korentihan ba gani na? Oh, korentihan ko. Ako'y nasundan na itong taga-mutra. Pero siya patay. Oh, siya patay. Ikaw? Ako, 50-50 ko. Ha? Ako, 50-50 ko. Nakatabang ni mo ato, katong waka maligo. Mga usa ka buwan siguro. Okay. Galisod ang kurinti pagpilit sa lawas. Galisod ang kurinti, waka ba? Kurinti asam kung tapot. Ano yung wala may kataptan. Merkado bis kuling. Oh.
Pero nakatabang, tanaw mo nakatabang gitu siya. Tanaw nun. Ito nag-appear eh. Laps. Ha? Ina, mag-live eh, sir, manganta mi. Ina. Na-replay siya ni. Ina. Laps, ina, mag-live eh, sir, manganta mi. Na kay para muli na ta. Da. Mag-live ka niya. Ay, Ina. manganta kami dito, babaw. Naman ko'y karaoke dito. Ina pohon. Oh, pohon. Pohon, mga manganta mi, manganta. Mga idol, salamat. Salamat.